Sa Lunes diha sa pagkamatinud-anon ug sa kamatayon. So ang pagkamatinud-anon ug kamatuoran sama kini sa dinamikong do sa integridad nga duha kapako sa pareho nga kusgan nga agila. Sa pagkamatinud-anon sa pagka prangka, sincero ug transparent. Kaduha walay tinago, walay pagpakaron ingnon. So kini ang paglinya sa imong mga pulong, aksyon o katuyuan. So mao ni ang atong pagkamatinud-anon sa mga pulong mao kining dili kita mamakak og sa aksyon pod ipakita nato sa buhat nga uyon sa kabubot-on sa Dios. Ug ang ikatulo katuyuan, so atong katuyuan para sa kaluwasan mao ni magbuhat kita og pagkamatinud-anon. Halimbawa, pag-angkon sa usa ka sayop imbis nga tabunan. Og pagpaambit sa imong tinuod nga pagbati dili nga maskara.